naghana guys. Wala guys, naghana. Pero ang kami rami kayo guys. Oh, hello. Sa tanan nga taga TZPH. Og ni Ma'am Sally og ni Boss Kids. Taga PRC Boss Winfred. Tidang kita na to mga kabar to sa Gindulman unya. Hi boss. Hi ma'am. So, darat ang abot na tadi guys no. Tapos kina-idolan ni. Oh, pang heavy duty mo ni Fiore. Mao ni Fiore, napay GB box, napay karton. Oh, kuyaw ni. Long live ni si Lulo oh. Sus, nakuyawan ni itong Fiore oh. Yung mga lulo na to dito oh. Ano classic. Ito mga guest oh. Sabi na oh. Diba? Sakto ni siya pang trail sip. Sampai tayo kasampiran boss. Meron ka na Maju na. Atong bisita na boss. Hi boss. Oh, shout out to taga CFRC boss, mga kabaro ni mo to boss. Shout out sa mga taga CFRC. Yes. So, Bakasyon sa Dirsa. Baksa. bakasyon sa siya. So shout out sa tanang atong mga brothers da sa Cebu, CFRC. Si Ma'am Sally. Oh, hi! Malipayan gini si Ma'am Sally ay. Yes, as always. Na-chikuin mo ganina no, basi nalakoy forever. Ay! Ma'am, basing gitimanan ka sa pulis. Wala Ay, oy. siya makita kay nag-helmet man. Mo lagi sa kita sa imong kaanyag. Bike ra. Boss. Okay na ba, boss? Okay, pas alright. Okay, pas alright na, bisan daghang problema ron boss no? Ay, dapat ay kadiyat kalimtan si. Boss, introduce yourself, boss. Boss DJ. Pwede. Boss Almers. Hoy, agi mong stock type na okay na? No. Hi boss, hi ma'am. Sana all couple mask. Di na uso couple t-shirt roy, couple mask. Boss Jan Ray. That's sensya boss na daw game boss. Sa katulian, okay lang ako. Okay na kayo. Boss Rico. That's kinakusgang pure yo. Kung makita niyo kanina sa to ang video, peting lami ang pagibangking niya. Hi ma'am.
Kapoy na jud ka ma'am, ilhan jud kayo ma'am. Kini si boss. Yo. Abot na gyud. Mga brothers na to dire. Nga labaw pong ipang kapoy na ni. Asar mo tong na marguhan og pipe. Ano to? Dara, hala. Labo okay na boss. Okay na kayo. Okay na kayo. Asa mo to isa? Ayaw tago diha. Kay ato, shout out. Shout out embargo daing. Ayay, sayang. Okay na. De, sunod katong titanium na. Oh, ana. Gituyo mo tong dukdukon. Oh, oy sindik on niya. Hala. Papunta tayo sa isang bukal. My God, guys. Isang bukal. So, manabok ka diri sa ilahang spring water. Oh. Umot na, ang bango. Hey, boss. Boss. IKMJS na yan. Lamay kay pisto, IKMJS na yan. So, nice kayo lang view diri, guys. Kinanindutan, guys. Oh, lamay kang lamaw niyo, daghang lubay oh. Oh, namunuba na niya. Bahali na. Manay. Pili Lex. Dok-dok ko ni mo ang tambutso or iimpaw ni mo motor. Iimpaw gihapon man. Diyan na diri guys, natukod na ilahang payag nga gidonate sa Acro. So atong shout out pod ang mga matinabangon natong mga kaigsunan sa Alpha Kaparo, no? Sa Tindulman, chapter. So dapat kapay mga kukulamber dire, wala pa magamit. At least nabuo na po balik ilang balay dire. Makita dire guys. Mga tanig sa una nga nasunog na pulbos na abogid ilang balay dire guys. Again, purot lit. Pero na sila gamay nga payag. Sintanan na. Kamu kayo nang datay. Hindi lang man kay nipa man. Dali ang mikat kado. Naabogid yung bahay na. Naabo kasi bago nabilin sir. Pati mga nina na mo nang akuan. Okay na, kinalang natukod bag oh. Oh, ito buhay. Dali buhi. Pero sakit kadto kay ang mga lahat ng tulong. Kininda kayo mga lutom. Oh. Kaig. Wala kita. Wa kadud pati mga ilang mga putson. Basta di laman basta nang delivery ni. Ano gyud, mara na importante. Tunog. So guys, mana ato ang natapok sa daghan gid siya. Thanks God. Nga sa instrument, kaya katabang ani nila ito. So mabuhay BFRC. Mabuhay BFRC, mabuhay Tayo DZTH. doon nga. Sa tanang nakikulag na to, sa tanang mga donors na to. Ano mga dilata. So ato ning pakita ni atong napalit pag ngagi. Mana ito ang nang napalit gahapon sa atong sinabangay sa atong grupo. Atong gawas. Ating bukalit. Yan, tara. Ano sa tanan? Nagkadira yung mga bugas, natay mga dilata, yan mga dilata, natay mga biskwit. Kabandiray na po tayo katong asa mo itong mga kanton na to dire. Natay mga kanton dire kan nagkasagol-sagol na. Muna tayo mga kantons, nay kamambanj ni, nay coffee. Nay sa mga daghanang ning donate po namo karon nga bisan kinsa nga mga tao dili mo kamera. Oo. Anang unsa may kasulti sa mga nanghatag nimo ron ay. Ang sulti. Daghang salamat sa tanan. Labi na sa Ginoo. Salamat. Pasalamat ako pero sa mga ning donate nato no. Sa tanan nato nga ning cooperate dire. Sa tanan nga mga ning donate nga pusa ug sa mga bisan wala nato pangayo ning automatic sila ning pahibaw sila nga mahatag sila nato. Kaya salamat ini tanan mga sir. Ug syempre kani mga riders dire sa tong likod nagapalibot na to. Mga lodi kaya natin eh. Oh, pina. Eh, ngit man ni. Against the light. Against the light. No, dara. Basta yo. Okay na kayo. Fake yun. So karon guys, ni una ko nila guys. Naghan kayo sila guys, mga manukos tayo. Hello. Naghan na kayo sila guys. Asa mo mamista boss? Asa mo mamista? Hala? Busog na. Daghan na mamakalas ba? Hala, grabe mamistahin daghan na kayo. Hello. Hi. Hello mga mamista. Hi. Hi. Ka kayo. Kuya mo mamista mag-best. Kaya kay busog kay me. Hi mamista. Hi.
Grabe mga mamit tayo. Daghan na kayo eh. Taga Iping House. Ah. Hi boss. Masay kastorya boss. Masay kastorya boss. Okay kayo. Hi boss. Wala di nakatabok si Ma'am Ban. May ilan? Boss. Okay pa ka boss? Ginakuyan boss. Okay kayo. Hi boss. So karon guys, man nato sa tong charity event. Di sa tamo uli, nga di ta makalaag. No boss no? Kita okay kayo. Laka. Wow. So to say front with the camera. Oh my god. Wow. Oh. It's like sa may mga version na to boss. What? Kanang na-discover mo. Lahat. Kabantian Hills no guys no? Kabantian Hills. Boss, iyan mga motor boss itong picturean. Si Ma'am Sally pa nag-vlog po si Ma'am Sally. Bilis na akong helmet dada. Okay, ada tas pika side. Ada tas pika side guys, nice diri. What? Ano TikTok kali guys? TikTok sila. Ito sa ding tagalis aman mga amiga. Naman nasakpan ako sila guys sa TikTok. Wala, sorry god kayo. Nasakpan ka TikTok. Dara guys. Kanindot sa atong bio dire. Kanindot sa atong bio dire, no? So karon guys, naka-decide me nga mo sa kamis kinahabugan nga diri among gipistahan ron. Makita na itong dagat sa side. Makita na ito ang bundok sa side. O makita na ito doha ka gwapo aring pikas sa side. La. Saka kita. Ang tagal ka dali. Torog mga weeks ito. Mga week. May abot talaga may ibabaw guys. Kaboy ah. Init tuhod eh. Kaya ba? Pero guys, bahala kapoy basta nindot kayo yung view dire. Nindot tayo hangin pa oh. Makita itong mga grass. Masabay sa biyok sa hangin. Sus, kanindot guys. Hindi ka mahayan guys. Kita na tanan dire guys. Bahala kapoy. Basta di sayang ang kakapoy. Woo! Takpan betul nih, Man. High elevation, reduced oxygen level.
karon guys kay manamag among charity events. Yeah. I am looking for Patrick. Joke lang. Nagtagay mi og tuba guys. Yes. Tuba, lami kayong tuba ni Boss John Ray din eh. Kinatamisan og kinalamian og kina kuyawan. Barato lang guys, sa presyong 110 per dakong galon, sulit kayo. Tuba ni John Ray. Welcome to the podcast. Sao naging sakad dan maliway uyab. I